Mga kapuso, dungan tang sayron ang istorya sa usa ka registered medical technologist by profession apan usasab ka online gamer streamer si Dominic Pantenople. Sir Dominic, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon, sir? Good morning sa tanan. And right now, I'm okay lang. I'm on a quarantine galing sa 7 days straight na work right now. Pero karon quarantine ako straight. Relax na ko karon. Sir, unsa pud nga mga klase sa online games ang imong ginadula? Currently, right now, I'm just playing fighting games. Siguro mo to, pinakauna na online gaming sa RPG yun. Dito nagsugod RPG. Wala pa, Ragnarok. Sabay sila sa Ragnarok. Pero nag-start dito sa EDU Online. Sir, pwede nimo ma-describe unsa ang experience sa pagdula og mga online games? Aron sa masabtan sa atong mga viewers, unsa bay dagan sa emosyon, unsay mga matun-an sa usa ka gamer samtang gadula siya sa iyahang paboritong dula? Especially kung as a competitive player, siguro kung when it comes to intensive practice, it's very strict. So kailangan madisiplina yung kagalingon. Tapos time, kailangan lang time for practice. Tagayin mong oras, kung unsa oras ka magdula, what time ka mag-end, o what time ka mag-start. Tapos, kaon pod, eat regularly. Kay lisod man go during at mag-practice ka, especially when online, like kinanglan mag energy from time to time man good, kinanglan good kusog man good sa imo. Not just physically, pati mong mentally. Kasi every time na if you're gonna practice, utok man good ang ginagamit man good. KO. You win. Pila na ka mga tournament ang imong naapilan og paunsa ni nakatabang nga mahasa ang imong skills sa online games? Pero start sa online, especially offline sa fighting games, wala na nag-introduce tayo way back mga 2009. More on offline tournament na siya. Pero sa online tournament, especially on fighting games, this year din siya nagsugod ng tungod sa pandemic. Pero siguro in terms of sige lang appeal of tournament, try lang yun. Try. Walay bawal ang pagsulay. Tapos kung unsay mong standing, accept it lang. Normal lagi ng tournament. If you want to active sa mga tournament, especially offline or online, practice lang yun, Perno. Sir, karon ba naga-invest na pud ba ka sa imong gaming setup? Nagsugod din ko sa sa mga internet cafe. Katong yun, pag nagsikat yun ang mga internet cafe way back 2003. Dihagin ko nag-start ko punta. So, until such time na hinay-hinay, kaya tigom sa oferta hantod makapalit og unsa sa PC. Di na rin kumadto unsa sa mga internet cafe. Kina naman kay na tigom na PC nimo. So dito na lang kasabalay magdula. Pwede ba nimo ma-explain sa amuha unsay naa aning live streaming? In my part lang, hobby lang nako. It's because way of promoting the game. You're promoting the game, not just sa mga, especially sa mga bagong players. Kay lisod man gud sa karon na panahon na due sa pandemic, accessible na not just through PS4 or PS3, na pod na ma-access pod mga dula on PC. So ang ilang lang is na sila PC, na sila Steam account, ilala lang ibay ang dula. Hantod sa hantod na. Sir, unsa po ang experience, sir, aning live streaming? Lingaw ba? Unsay mga interaction nimo sa kining mga nagatan-aw pod sa imong live stream? Okay. So regarding sa streaming na ako, I'm focusing fighting games during at night. Usually, mag-practice ko or mag-having a casual with some other players around the Philippines. So, depende lang minsan mag-practice ko on stream. At the same time, murag ko ga-lecture ko sa akong mga ginadula, actual yun, para mabawan ang error. Kasi during the practice, yan mo mabawan mga technical play style. Sir, unsay imong advice aron mahimong usa ka responsable nga online gamer ang usa ka individual? And just enjoy the what's yung idula, especially kung hobby gid mo ang game. Pursue it lang. Pursue lang, and kung may mga
ma-feeling mo something toxic na, you just take a break lang a little bit lang. Take a deep breath and relax muna. Tapos once na-release na yung toxic sa imong kagalingon, pili na ka madulang balik. Just yung importante is na-enjoy ka, nakinatuhan. And for that, aside pa kung nag-eskwela pa ka, priorities muna sa pag-eskwela. Mo gina yung pinaka-importante kay mubawi ra magana ang hobby, dili man na siya mabiyaan sa imo ha. Kaya magbulat na gina siya permis sa imo ha. Sir, as a medtech nga very in demand kaayo ang inyong services karon labi pa nga adunay pandemya sa COVID-19. Paunsa nimo gina-balance ang work og online games? Time management lang. Kung siguro kung gikan sa work, kung i-assess an imong kagalingon, imong lawas, kung kaya kasi imong lawas physically and mentally, kung pwede ka makadula, why not? Sige lang. Pero ilimit tagay nimo og time. So time na makadula ka. Pero kay until such time abot na siya na murag mag-tilt ka during that game, kapoy na imong lawas. Daghang kayong salamat Sir Dominic sa imong gihatag nga oras ug higayon sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi sir. Thank you po At Home and maraming salamat po sa inyo and good morning. Mga kapuso, tutok lang mo kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.